Oh, dito sa office. Accounting, grabe, gihakot ang award. Tower kayo. So nga to, si Glyza, nag-breaker na lang kaya di niya ma-on. Sabi. Five. 5. 1.5. Na, sige. Glyza, oh. Takot. Manimpress sa nakadaog. Grabe na ka. Adlaw eh. Adlaw na ba? Adlaw. Kusag ka lah. Overtime. Balag matag one week may labo-labo. Ano eh? Hapit kami sa office. Hapit sa office ha. Ito sa atong village. Ito nga lang. Balik lang guys ha. Balik lang ha. Dito ta dito. Lord, balag di, Lord, pray lang, balag di na tapuan. Ang yakay ni Lord, pakso. Kami 5K, thank you Lord. 5K. Grabe no. Hindi sayang yung effort. Thank you judge. Thank you judges. My power. Hello guys. So tired. Ayan. Ang Greker no. Naglisod siya kan. Naglisod nun siya daog ay. Let's go. Ayan. Sa moto. Thank you so much. Greker na niya. Aman. Daog ito yung village. Picture sa village. With the prize daw. With the prizes. Anak, yung may ginawa. Kung kasi makakuha ka ng rice cooker kay magamit sa office. Namabaan gid. 55 gid. Every mag-mayon of 5. Congratulations! Second prize. 58. Pagkata naging kaglay sa kami iwan ni ang kulbaan kay siya 56, 57 siglay sa ako 58. Ayan. Kuglay para dito. Ay, salamat. 10 years